Mayong gabi nasab sa tanang tigpaminawan o tanan nga nakasuporta sa atong programa sa Marvice Channel. Ang atong programa ang atong gitiguluhan Marvice Love Story. Karong gabi una, usa na sab kapag kung sulat ang atong paghahatagag pagtagad nining atong programa Marvice Channel Love Story. Ang atong sender karong gabi una kay nagpatawag lang sa pangalan nga Glenn. Si Glenn, 29 anyos. Og base diri sa iyang gipadala nga sulat, wala siya nagbutang sa iyang address. Apan basahon lang nato kining iyang sulat aron ato yung masabtan ang tanan. Ang iyang sulat nagaingon, DJA o ang tanan nga tigpaminawan sa imong programa sa Marvice Channel Love Story. Tawag lang ko sa pangalan Glenn, 29 anyos. Taguon ko lang ang akong tinuod nga lugar. Usa ako kabuta, usa ako kamasahista, labaw nang usa ako kasusama kanimo, DKA. Una sa tanan, sa akong pagkamasahista dili gyud malikayan nga mahigugma ako sa usa ka babae. Kay sikin sabang tao ang dili mahigugma sa babae. Sa akong trabaho, dili gid kalikayan nga makamasahi gid ko og mga gwapang babae. Dili makalikay nga makamasahi ko og batan-on. Apan tungod lagi kay ulitaw man ta, mugawas kayod ang atong pagkaulitaw or ang atong pagkalalaki. Sa tipo nga makig-ila-ila dayon sa babae nga iyang makauban, di ba? Usa ka adlaw, may duty ako, DJA. Doon na ako'y namasahe nga usa ka dalaga nga taguon lang nato sa pangalan Trixie. Kani si Trixie, usa na ni siya sa among gitawag nga suki. Kay permi man kini magpamasahian sa among dutihan. Ako gyud ang perming kuhaon ni Trixie nga mao'y mamasahe niya. Tungod na ana daw siya sa akong masahe. Kay kaning customer, maanad man gyud ni kung si kinsa ang ilang unang naandan nga maghandol nila. Sa permero wala raman. Friend ragyod mi ni Trixie. Si Trixie na itong higayuna nag-eskwela pa lang sa high school. Ako, wala gid taon makahuman og eskwela. Kay tungod, huwang sa kahimanan ang among lugar. Mao nga wa gid ko makahuman bisag elementary na lang. Sure, si Trixie nako sa iyang kinabuhi ug labaw po ko dito niya. Pagkahuman ang kinataw-anay na lang mi nga murabag dugay naming magkaila. Sa sige niyang pamasahin nako, nasuod nako siya. Ug wala na nako damha nga na di ko'y lain nga gibati para niya. Nibati na day ko og tinud-anay nga gugma sa usa ka babae.
Madayon kaha ang akong pangandoy ug damgo nga siya ang akong maasawa. Matud pa nako sa akong huna-huna sa dihang milakaw na si Trixie. Angay ko kahang isulti niya ang akong gibati. Ug basig katawan ang hinuon ko niya, inig mahibawaan na niya nga naikugmaday ko niya. Kinsa ra bagyud ko nga musulti niya sa akong gibati. Usa lang ko kamasayista. Samtang siya sighted, way diferensya. Sa sige na mugduol ni Trixie, wagid na ako mapugnya nga akong kaugalingon. Naangkon gyud nako niya nga gihigugman ako siya. Sa permiro nakatawa siya kay murag dili kuno katuhuan ang akong gisulti. Giunsa kuno nako nga nahigugma man ko niya. Wa man gani kuno ko kakita sa iyang dagway. Apan gitubag nako siya nga dili sa dagway basihan ang gibati nga gugma sa usa ka tawo. Kundili kasing-kasing mismo ang nagtuod sa gibating gugma para sa binuhat nga mao'y tanan alang niya. Gisugot ko ni Trixie. Nagkauyab mi, malipayon kaayo mi. Kay matagwala siya klase, iyamang kong kuhaon sa dutihan ug magdungan mi sa pagpanihapon. Ini kabuntag, iapod kong hapiton bago siya moadto sa eskwelahan. Mao nang apirmi ko mo sayo sa pagmata aron dili na siya malate sa klase. Walay kaso nako nga magsayo ko sa among dutihan bisag alas 9 pa ang abli. Basta ang importante lang magkakuyog ming duha ni Trixie. Malipayon kay mi sa matag adlaw nga magkuyog mi. Miabot mi og 2 years sa among relasyon. Happy kaayo, puno sa kalipay. Second year high school siya niya tong tungura. Diay usa ka adlaw nga nag-abot mi sa among abotanan nga mao ang katedral. Muraglawom kayo ang iyang gihuna-huna kay layo man kayo ang iyang tinubagan sa matag pangutanan nako niya. Do na kay problema, matud pa nako. Wa man, tubag pa niya nako. Bisag dili ko tuod makakita apan nakahibalo ko nga na kay problema. Mahimo pa mo konsultihan. Kay kung unsay imong problema, problema na sad nako. Kung unsay imong kalipay, ako sang kalipay. Matod ko pa niya. Di na lagi ko maka-eskwela sa college. Matod pa nila ni mama ug papa. Kay lisod na kuno kaayo. Kutob lang daw ko sa high school. Mahumanin ako ang 4th year high school, dili na ako maka-eskwela sa college. Matod pa niya nga masubanon kaayo ang iyang tinubagan diri nako. Kay mahalata na ako sa iyang tingog ang kasubo. Ayaw ka balaka, uy. Dili pa bitaw mo abot ang adlaw nga ingon ana. Sige lang, daghan pang mahitabo. Malay nimo, makapadayon ka sa college. Bisag dili nakagastuhan nila ni mamag papa nimo. Ha? Unsaon man ako pag-eskwela, nga wa man ko ikagasto. Tubag pa niya nako. Basta lang, ayaw lang kabalaka. Ang importante nga ang huna-hunaon nimo karon nga mahuman gid na nimo ang high school. Paghuman adto murag nadungog na nako sa akong huna-huna nga happy na siya. Migakos na siya nako og miingon nga salamat. Nagpasalamat siya kay naa ko nga mimaymay niya permi. Naa ko nga makapawa sa iyang mga problema.
Na ako nga nagatambag niya kanunay. Na ako nga andam nga mo sukol gyud sa mga pagsuway. Miabot ang pila ka buwan na human na niya ang 4th year. 4th year high school ang yang nahuman. So ako dayon siyang gitawagan sa cellphone. Kay bisan og PWD lang ko. Apan magamit man gihapon namo ang cellphone gumikan sa bag-ong teknolohiya karon sa Android nga pwede nang magamit bisag pa sa mga blind nga parehas namo. Nag-abot ming duha sa among abutanan. Ug ako siyang giingnan nga desidido bagyod siya nga mo eskwela sa college. Mitubag siya nga busa wa ko magpanagana sa pagtabang niya. Ako ang mipasalig nga ako'y mugasto sa tanang galastuhan niya sa iyang pag-eskwela. Lamang mahuman lang siya sa iyang pagtuon. Nalipay siya ug gigakos ko niya hugot kaayo. Nalipay usab ako para niya. Tungod na hibawaan man ako nga sincero siya sa iyang pag-eskwela. Wa ko magpanagana sa pagtabang niya ug ako dayon siyang gitabangan nga makapa-enroll. Tuod man unang adlaw niya sa klase. Nagsabot mi nga pagkahuman sa iyang klase adto mi sa simbahan aron magpasalamat nga wala gyud maundang ang iyang pag-eskwela. Tungod gitabangan gihapon mi sa Ginoo nga makapadayon siya. Milabay ang pila ka adlaw ug buwan. Dili na siya ma-reply sa iyang mga text or sa akong mga text ngadto niya. Dili na gani mo tubag ug akong tawagan. Wala ko maglangay ako siyang giadto sa ilang eskwelahan ug akong gihuwat sa gawas. Pagkahapon na sa pagpamuhi na nila, nakitaan ko niya ug miingon siya nga naa di ay ko. Sugod ato nangaon mi ug pagkahuman giingnan ko niya nga ayaw na lang og adto sa eskwelahan kay ako na lang moadto sa imong dutihan. Kay kuhaon lang tika dito nagpamuhi na namo. Aron ulay daghang samok kay di ko ganahag samok ako na lang siyang gitugtan. Unsa man poy naana, mayo pa na kay sugaton ko niya. Kada uli niya gikan sa eskwelahan moadto gid tinuod siya sa among dutihan. Apan maulagi na. Dili na niya matubag ang akong mga text ug tawag. Dili pareha atong high school pa siya. Na iya ko perming tubagon. Bisag super busy siya mo text siya nga karon na lang tawag kay busy pa ko. Apan karon bisag text na lang wala gyud. Sa pag-eskwela niya sa college, diha na nako namatngunan ang grabe ug pinakadakong kausaban ni Trixie diri nako, DGA. Dili na gani halos muadto sa amua kung wala siya klase. Kay kuno lagi busy siya. Bisag pagpakita na lang sa makadiyot wala gyud. Apan sige na lang. Misabot ra ko kay mahal man ako siya. Gusto usab nako nga makahuman siya sa iyang pag-eskwela. Basig dili lang siya ganahan nga masamok siya sa iyang pagtuon. Kay basig super lisod ang iyang mga assignments nga gibuhat. Mao nga wala na lang sad ko nagsamok niya. Milabay ang 1 year. Okay ra gihapon ko. Bisabot ko sa akong hinigugma nga si Trixie. Kay mahal man ako siya. Bisan tinuod, grabe na ang kamingaw nga akong gibati alang niya apan sa gihapon wala ko magwa og pag-asa. Kay para nako pag-eskwela lang ang iyang giatiman. Mas nalipay na lang ko nga atimanon niya iyang pag-eskwela kaysa iya kining mapasagdaan. Milabay ang usa ka tuig, nakahuman na gyud siya sa pag-eskwela.
Sa graduation nila mihangyo ko nga unta moadto ko apan wala ko niya tugti. Kay siya na lang kuno mari sa among balay pagkahuman sa ilang graduation. Kay aron kami na lang kuno ang mag-celebrate og manoroy. Misugot ra pod ko apan wala gid ko makagwanta kay ambot ba? Nganong naagyoy puwersa nga nagtuod nako aron moadto dito sa ilang eskwelahan. Kung diin dito gihiwat ang ilahang graduation. Nakitaan ko sa iyang amahan o ginahan o bingon kini ang iyang inahan ako nga nganong ni amang kadinhi, Glenn. Nga, di ba dapat nag-duty ka karon? Ni alagi ko ma'am kay motambong pod ko sa graduation sa inyong anak. Ha? Ngano, nagpatawag ba di ang eskwelahan o masahista? Muragwa man siguro, matod pa sa iyang amahan. Nga murag pasok anon o insultador kaayo nga nitubag diri nako. Wala lang sad nako to tagda. Nakita ko ni Trixie, miduol kini nako og mikuyog adto sa akong gipuy-an. Sa tidud anay lang DJ bisan sa kadugay sa among panag-uyab apan wala gid misantop sa akong hunahuna nga akong among-amongan ang pagkababae ni Trixie. Tugod mi respeto gid ko niyag dako. Kay gusto nako nga virgin pa siya or virgin pa siya nga akong dalon sa altar sa kaminyoon. Busa ako gid siyang girespeto. Dito sa akong Pinoyanan nangaon ming duha. Nag-andam ko og pagkaon para selebrasyon namo. Bisan pa man nga murag sakit sa akong kasing-kasing nga dili og dili gud di ako madawat sa iyang pamilya tungod sa akong kapansanan. Apan sala ko ba nga mahigugma ako sa ilang anak. Nagpasalamat siya nako dungan sa pagakos ug miingon siya nga salamat kuno kay napahuman gid ako siya pag-eskwela. Bisag unsa kalisod ang mga bayranan apan ako gid kunong gitinguhaan aron mahuman lang siya. Migakos ko niya ug ako siyang gihagkan. Ug miingon ko niya nga way kaso. Mahal ta ka. Busa buhaton ko ang tanan malipay ka. Sabay mi nga nang hilak duha. Apan dili hilak sa kasakit ang iyang gibati kundi hilak sa kalipay. Mausab ako. Mihuman kining adlaw og laing adlaw na usab. Samtang nagduty ko sa among dutihan, ako siyang gitawagan kaya kung kumustahon kung unsa man na pod ang iyang kurso nga gustong kuhaon. Karon nga human na siya. Muti ko na siya exam o gusto ko niya nga mamahimo siyang doktor. Misugot rapod ko, DGA. Tuod man nakapasar siya. Og naanag kausaban. Kay bisag mutawag ko niya dili na gid mo ring ang iyang cellphone. Permi na lang ning out of coverage area. Buta lang tuod ko DJA apan makasabot ko kung unsay nahitabo sa akong hinigugma. Buta lang taon ko apan nakasabot ko nga wa nay gusto nako ang akong hinigugma. Ako siyang giadto sa ilaha aron magkahusay ming duha kung unsa may mga nahitabo. Unsa may sala nga akong nahimo niya nganong giingon ko niya ini. Nga bisan ang pagkontak niya dili na siya ganahan nga mokontak ko. Dili naman gani siya moadto sa akong dutihan, dili naman gani siya moadto sa akong gipuy-an. Bisag kadiyot lang nga mabisitiyahan or mabisitahan lang ko niya aron malipay pod ko. Apan wa. Nahuman na lang siya sa iyang pagkuha og exam ug wa na gyud mi mag-abot. Busa mi adto gid ko sa ilaha aron istoryahon siya kung unsa nga akong nahimong sayop.
Kung nga nung dili naman siya makikita nako. Diha ang iyang inahan o gamahan. Ug mihangyo siya nga biyaan na sa mi nga magsulti. Milakaw ra sab dayon ang iyang amahan o ginahan. Ug kami na lang duha ang naibilin. Ug ako dayong giistorya si Trixie. Unsa may nahitabo nimo? Nganong dili naman ka motubag kung manawag ko? Ug nining bag-uhay lang imong gi-off ang imong cellphone. Ngano man? Naba ko nahimong sa nimo? Unsa man? Matud ko pa nga nito na og sugod ang akong luha nga nangutana niya. Wala man kaysa, matud pa niya. Apan ngano man? Nganong ingon ini man? Mahal ti ka. Tanan buhaton ako para nimo. May pakita lang nga mahal ti ka. Apan nganong ingon ini man? Wala siya mitubag. Mga 10 minutes nga nahilom mi sa among gilingkuran. Wala rasab ko. Apan siya ang unang mitingog. Glenn, pwede ba nga ato na lang putlo ning atong relasyon? Matud pa niya diri nako. Ngano man? Nganong ingon ana man kadali? Putlo lang dayon nato sa ingon ana lang kadali ang atong relasyon, Trix. Apan ngano man? Unsa may sala nako nimo? Ba't pasaylo ako? Matud ko pa niya nga nagdangoy na ni atong tungura. Wala na nako panambalinga kung unsay isulti sa mga tao nga makadungog. Kanang hilak nga wala gyoy makatugbaw. Dili man gud ganahan sila ni mama ug papa nga ikaw nga akong mabana. Tungod usa man daw kakabuta, matud pa nila. Apan may trabaho ko, matud ko pa. Ngano? Ang makakita ra ba di ay ang mamahimong mahigugman nimo? Ang makakita ra ba di ay mao'y dapat nimo? Mao ba din basihan sa inyong gugma? Ang kinahanglan pareha mong way kapansanan? Tubag pa nako niya. Wala madugay, mihilak na siya og sabay naming duha nga nang hilak. Gigakos nako siya og hugot dungan sa pag-ingon nga, sige. Sige kung mauna ang imong kalipay ako nang ihatag nimo. Ingon ana ti ka kamahal. Bisag ako pang ikamatay ihatag nako nimo basta importante lang malipayon ka sa imong nakabuot nga desisyon. Ug salamat sa tanan. Sakit kaayo alang nako katong higayon na DJA. Isa pila ka tuig sa among panag-uyab. Tanan gihimo nako para niya apan wa niya maapresyar. Hinuon gibiyaan ko niya tungod sa iyang mga ginikanan. Kay kuno usa lang ko kabuta. Dili ko makapuno sa ilang mga mata. Bisan pa man sa kalimpyo sa akong trabaho. Apan sa gihapon wa ko magpabaya sa akong responsibilidad. Nga akong gisaan niya nga pahumanon siya siyang pag-eskwela. Apan sa kasakit ngayong gibawas na ako, okay lang. Okay lang DJA, basta importante malipay lang si Trixie. Malipay lang siya siyang nakabot nga desisyon. Milabay ang usa ka buwan gikan sa mong panagbuwag, balik ko sa trabaho. Mga 1 month gyud nga wa ko makatrabaho tungod sa sobrang sakit nga akong gibati.
Dili ko makakonsentrate sa trabaho kung ako kining itrabaho dayon. Busa gipaagi lang sa nako kining bakasyon nga balik isa ka buwan. Misabot raman sad ang ako mga kauban. Apan grabe gid kasakit ang akong gibati. Super mamiss na ako ang mga adlaw nga kung diin magkuyog ming duha, nga kung diin sugaton ko niya sa among dutihan. Ug magdungan mi sa pagpanihapon. Apan karon wa nay triksi nga akong makauban. Wa nay triksi nga akong makadungan sa pagkaon, ug wa nay triksi nga mosampit na ako. Mahal. Matud pa nila nga mas importante pa kuno nga blind na lang sad nga parehan ako ang akong higugmaon. Apan sala ko ba nga adto sa kumplitog pananaw mupitik kining akong kasing-kasing. Sala ko ba di ay nga adto ihatag sa usa ka taong kumplito ang akong gugma. Tungod siya man ang naghatag kanakong inspirasyon, siya man ang nakapapitik nining buangon kong kasing-kasing. Hangtod karon nga 2021 di pagyapon ko malimot ni Trixie. Nakabalita na ko karon nga tuwa na daw siya sa gawas sa nasod. May mga negosyo na daw kini. Ug ang pinakasakit pagyud kay bag-o na ko nahibaw-an nga naa na day kini bana. Ug naa naman gani sila duha ka buok anak. Samtang ako niya nagpabilin nga ulitaw, naghandom sa mga kagahapon nga di na gyud mamalik pa. Naghandom sa kanhing Trixie nga akong gimahal, apan karon tuwa na sa laing kasing-kasing ang iyang gugma. Tuwa na sa laing mga bukto nagpauraray, tuwa na sa laing mga bukto nagpagkakos. Samtang ako in town, nagbangutan gihapon sa samad nga wa pa gyud maalim diri sud sa kong dughan. Kung mao man gyud gini ang akong kapalaran, ako lang gining dawaton. Ug ang ako lang masulti sa mga parehas nako. Kung unsa may makapaayo, mao gibuhatan ninyo. Bahala na og ikamatay ba ninyo. Sama na ako. Bisag sakit nga akong buhian ng tao nga di naganahan makig-uban ako. Apan akong gibuhat para malipay lang siya. Bisan pa nga naghulugan kini sa akong kasakit. Ug manghinaot ko nga sa pagbasa unya ninyo niini, DJE, makahatag kinig leksyon sa mga parehas po nako nga PWD. Kaunta, dili lang ingon ini ang inyong maabutan sama sa akong kinabuhi. O sa mga sayti diha, ayaw intaw ninyo pasakiti ang parehas namo. Kay kung doon na mo'y kasing-kasing, doon na usab kami. Kung nahigugma ka mo, mahigugma usab kami. Kung makamao ka mong mapasakit, makamao usab kami apan kung tinuod nga gugma nga mong gibati. Dili na mo mahimo nga pasakitan ka mo. Sa tanang mga sayti diha nga naminaw, unta, dili ninyo tan-aw ng kapansanan sa tao kung magbase ka mo sa gitawag nga gugma. Kay dili ang kapansanan ang tan-awon sa gugma, kundi ang kaundan sa iyang kasing-kasing. Dagan kayong salamat DJA sa pagtagad dining akong tampo kung ugaling mabasa man kini ninyo sa Mar Baez Channel Love Story. Dagan kayong salamat sa pagtagad ning akong kaagi. Ang tagpadala, Glenn.
Okay no, mao ka to si Kuya Glenn, no? Nagpadala sa iyang kaagi. Usa-usab siya ka masayista, parehan nining inyong DJ. Usa siya ka masayista nga dunay masakit nga mga inagihan sa gugma. Ako, kaloy sa Ginoo, wa manon kay mga kaagi. Wa di ay Kuya eh. Siyempre, kitang tanan doon nagyoy mga bad memories, mga good memories, di ba? So, dapat lang ato kining malampuasan. Unang-una sa ligmanta sa Ginoo. Apan sa wala pa no, ako kamong gihangyo kung sikinsa kato ang mga wa pa nakasubscribe sa Marbais channel. Palihog subscribe na o pakiclick ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga posts. O kung kaysa katong ganahan mo share sa ilang mga kaagi sa gugma, kaagi baron sa utang, palihog sulata lang ninyo kana o i-send sa messenger ni Ariel Mar Iscaro. Capital A as in Alpha, R as in Romeo, India, Eco, Labrada, Space, Mike, Alpha, Romeo, Space, Echo, Sierra, Charlie, Alpha, Double Romeo, Oscar. No? Kay aron maunasab ka na ang atong saluhan. Saluhan, DJ. Salamat kayo, Kuya Glenn, sa pag-share sa imong kinabuhi, parte sa gugma. O mahimo kining inspirasyon sa atong mga subscribers. Kay di man kumutuo nga mga nakasubscribe na ko tanan, puro pod parehas nato ang PWD na agi ni dili, di ba? So daghang kayong salamat sa 222 subscribers. Manghinaot ko nga hangtod sa hangtod magpabilin kamo nining inyong ubos nga alagad. Ubos ra gyud kay mubo raman. Si DJA. So, dagan kayong salamat, no? Para na ako, mas nindot yun ang imong gibuhat, kuya. Kay, syempre, dili man nimo pugson ang usa ka tawo kung dili na siya nimo, di ba? Hatagan yun siya nimo gagawasan kung asa siya malipayon. Pareha ra bitaw na, nga kung mukaon ka og kanon, dapat yun, mas pilion yun nimo ang kanon nga kada ganing limpyo nga pagkaluto. Kay kung paminaw nimo nga hugaw kini, murag ludon man ka, imo gid kining iluwa, di ba? Labi pagit sa tanan kay kung halimbawa manahi ka no, manahi mupalit kag dagom nga gamay apan ang imong tahi-onon perting bagaa nga tila, so mabalik yun ang dagom, so dapat mupalit yun kag dagom nga gahi. Mauna nga kung ang dagom gahi ingon ana sab kagahi ang gugma, apan kay nakatunong ka og dagom nga humok mabali kay gamay lang kini, mabali gayod og dili para imuha. Kung unsa man karon ang imong mga inagihan sa kinabuhi, kuya, unta imo kining inspirasyon og padayon lang. Ampo lang ta sa Ginoo kay basin depon pohon ihatag na niya ang binuhat nga para jud nimo. So dapat lang kung unsa man ang mga nangagi ato na kining kalimtan o pasayloan na siya aron sa ingon malimpyuhan na po ang imong huna-huna, dili na ka magsigig huna-una sa mga nangagi nga bisag unsaon nimo di naman gid mo balik pa. Wala sa kanta nga ang kagahapon patay na, dili na mo balik pa. Wala nga siya. O di ba ka, maingon ka, magulat ako, magahandom sa gugma mo. O, dili naman na pwede na itong handomon ang kagahapon. O di na ito pwede magpaabot, labi ng yun kung doon na tag-iya. Nako, mapatyan ta na. Ang ato na lang karumbuhaton, Kuya Glenn, pasayloon na lang nato siya, si Trixie, kung unsa man yang nahimo. O syempre kita, ibutang na lang nato nga experience to ang nahitabo nato.
experience atong matawag nga pagkabatanon. Batanon pa di ka DJA. Okay do, so mauna lang ka to, diri lang takutob, di nato ni tason kay sobrang taasan ha. Ato na lang kining putlan aron mahumandayon. Mo timbaya deta og mayong gabi kang inimisyo insipido uban sa iyang mga katawhan. Judmar do kay Gelbuela, ang tagiya sa Bantayano ni ba YouTube channel. Jason Benjamin Soria, ang tagiya sa Bro SGT. Marilo Rapis, ang pinagkang asawa ni John Mar. Novia Espinosa, ang tagiya sa Sweet Princess Espinosa YouTube channel. Og si Jan Sabati, ang tagiya sa Jan Sabati Heart Official. Og kang Arvin Blind Vlog, SHP Official, Minute Official, Abilin Bastasa, Sis Jelly Channel, Analoco Coffee Lovers, Montana Vlog, R Entertainment, og kay Ate Judith, Badit 32, The One Flag, Charm the Pinay Explorer, og sa tanan na lang nga nakasubscribe ka din ako mausa-usa kay syempre kining inyong ubos nga lagad, ubos ra gyud ni nya di pagid makakita. Wala na ko na tan-aw tanan sa akong gamhanang kawa, bisag di ko kakita pero nakoy kawa. Mao nga sa sunod puhon akong i-promise ninyo nga kung mag-comment lang mo diri isulat na nako. Asa di mo isulat DJ sa down saging? So puhon mga kaigsuonan ko. Ako nang isulat ang inyong mga pangalan ug ako kamong i-shout out sa akong program sa Marvaes Love Story. Kung si kinsa man katong gustong magpadala sa ilang mga kinabuhi gina kay kaagi baya. Sulat lang ninyo na sa Messenger o i-chat ninyo kang Ariel Mar Iscaro. Aron sa sunod kamo na sad ang ma-air diri sa atong programa. So diri na lang takutob no, daghan kayong salamat og mayong gabi na lang sa mga walay YouTube channel like John Bal Mabala, Kimberly Bordan, o kang Veronica Mabala, o sa tanan-tanan na lang awa na ako nabanggit diri. Daghang salamat ninyo mayong gabi. Padayon lang mo sa pagsuporta sa Marvaes channel. Oy mga kababayan nako diya sa Bantayan no. Labi na gyud ni Day Nunali o kang Migo Emilio Di Magbanwa, ang tag-iya sa YouTube channel nga Nay Siaga Channel, o kang John Roy Di Pandan, Rodolfo Makilan, ang tag-iya sa Rodolfo Makilan Official Channel o channel ba? Daghang salamat kay super taas na gyud kini nga akong programa. Makabayad na taani. Daghan nga ninyong salamat mga kaigsuonan. Ang Ginoong Dios manalangin kanato kanunay. God bless ug mayong adlaw natong tanan. Si kinsa man katong naginahanglan og solusyon sa ilang mga problema. Aniya na si DJ aron motabang kaninyo. Sulata lang ninyo kana og ipadala sa Messenger ni Ariel Mar Iscaro aron sa sunod ang inyo nasang kasaysayan sa gugma ang atong hatagag pagtagad sa Marvaes Love Story. Marvaes
Love Story. Mar Baez Love Story. Kamu naminaw sa Mar Baez Love Story. Mar Baez Love Story. Mar Baez Love Story. Ini dia ay si Ariel Mar Iscaro, mihangyo kaninyo sa pagsuporta sa Mar Baez YouTube channel. Kung ganahan ninyong mo share sa inyong mga kaagi sa gugma o kung unsa man diha ang inyong gikalibgan, i-share lang diri sa Mar Baez Love Story pinagi sa pagsulat o i-share kini sa messenger ni Ariel Mar Iscaro. Aron sa sunod kamo na sab ang maer diri sa Mar Baez Love Story.